Ay mga bay, kumusta ang mga kilay na to diha? Di ako karon sa ako ang kuan kondo charot. Sa ako ang payag kaning mga Naspondo. kaning mga kabos no, ang Pinoyanan kay Naspondo. kugon moingon og kondo. Ang mga namuyo sa dagko kay balay moingon na nasla sa payag nila, pastila na gining kinabuhi sa mga Pilipino. Anyway, kumusta? Maayong good morning. Na ako tapad diri karon kung na-remember ninyo siya. Ako ni siyang classmate from grade 1 to grade 6. Hinumdum pa ka sa ato ang maestra sa grade 1. Si Ma'am Tripping. Si Ma'am Tripping. Ang sa grade 2 lang nato ang Nalimot ako ay. ang sa grade 2 nato ang ilis-ilis man to walay kuan niya. Atong grade 3 si Ma'am Rosminda Katok. Grade 5, uy. Grade 3 to siya sa una. Oh, grade 5 sad. grade 3 si Ma'am Pakot, uy. Pakot. Oh, nya. Ato ang grade 4 si Ma'am Katong gabay ng babae man to. Oh, grade 4 na to si Ma'am Dili Siparan. Oh, grade 5 Rosminda Katok. Ato ang grade 6 is si Ma'am Corpus. Ato ang grade 4 si Ma'am katong namatay na. Katong taga Baryo, Taga Dumingag to si katubang gwapa ka ayon taas og ilong. Ilang liping mo taglapit. Dili lagi katong gwapa kay taas og ilong si puti kaayo. Si Ma'am katong Namatay na to kay na siya cancer sa tutoy. Oh, si Ma'am Panilag. So, hello sa akong mga teachers, mga buutan, kami atong mga elementary mi. Even nung high school, mga buutan sad mi. Atong college, buutan sad kaayo ko. Ako ra. Eskwela ka college? Oh, sa college, sa kuan Pila ako ka tuig? nung nag-eskwela sa Manila. Paman juga dito. Wala, 3 years ra ko sa PUP, Polytechnic University of the Philippines. Di ako nag-eskwela. Kuan mo Santa to? Mesa, Manila. Kuanto siya kanang BBT, Bachelor in Business and Teacher Education. Pwede siya pang office, pwede po pang teachers. Tanang level, pwede mi mo tudlo. From kindergarten to Yung college. mga itiwas? Wala kay na junties dai, na junties dai. Oh. Wala pa mi kayo nag inistoryahan ay ani kay bag-o lang mi nagkita. yes. First time nakita na ko ni siya sa Save More diri sa Marina Mall. Nagkuan ko ba nagduha-duha ko kay uy, si kuan ba to ko ba tong classmate? Oh, anak ko. Yung ko nga wala na siya anak niya. Niwang man kay tambok man ning bayhana, anak ko. Dakuon jud ni siya nga bayday. Daan pa atong elementary pa mi. Nya duha kog duol wala mo kung duol kay daghay ay kog bit-bit ato nang aryada ko ato kay naggrocery ko. So mo to nga reason na ko nga siguro magkita ra gid mi ani ponpon. Second na mo nga kita is November 1 ba to 2. November 1 sa hapon. Uwan o katong Kay ni attend mi ato o kining unsa ni horror lagi. Katong kang Angel. Ni ate mi gipa kuan ako si Angel ba gipa unsa ni? Gipa experience na ko siya kay wa bitag experience na sa unang panahon. O sige, balik ta dito sa life sa atong elementary. Unsa may imong nahinumduman ako? Sa imong sa atong pagka-elementary. Dili kita magduwa-duwa ta. Mag-Jackson. Manilig og sayo. Oh, lagi Manilig sayo. kuyan kay mida yang sing Oh, manilig kugihan sayo to. kayo mistanan. Di ba ikaw may tig dala og yawi ato? Oh, ako may tigdalagyawi kay most punctual baya ko kay sayo kay ko Pirmino. Niya bahalag magka mansa-mansa mga sinina sa unang panahon, mga eskwela gisi-gisi, wa jud lab. Walay ko anay jud, walay saway-saway, wala jud na nato sa una no. Wala jud manaway nga huy gisi sina. Huy wa kay chinilas, huy buslot imong chinilas, wala jud na sa una ba basta kay eskwela lang yun ta, bisag ang balon ambot lang, wata kasabot sa balon. Imong balonan sa una dahon saging. Butangan pa ibabawan og bulad ginamos no lami na kay. Ang kalaag ko sa ilaha sa panuguton man ni ilaha nakalaag ko dito kay nangunsa namutong mi ato dur sa inyo ano. Silang madil, silang kuan mananggi man pud mi ato god. Mananggi mig mais. Oh sige, back to the reality na ta mga bay. So vlogger ni siya mga bay no, na siya channel, iyahang channel Doris Matos.
ako na siyang giingnan nga kung nakay pangutana, kung nakay gusto nga kuan anhilan diri sa balay kay naman tay wifi. Kusog man kay atong PLDT fiber. Kusog ay mga bay no ng wifi. Isang pagdaghang naka-connect, sige go go go. Dahil ko nga pangutana lang sa kuha, willing kumutabang balag nagkagurubot ang mga palit. Wala pa ko. Okay, Kuan wala yung message ni abot nga ni Ari siya. Tanawa kuya oh. Nga, ni message ba ka sige lang mo message lang ko Domingos buntag. May message sa tika ganiya nga. Mimunta ko nga modayon ka di sa balay kay mo na nang hubag-hubag na sa kanako karon for the second time. Sige lang nga na magining kinabuhi. Sige birada lang gyud na Pakalit. Luoy kay day ni karon pa ko nakahibalo mga bay nga. So ni kurog naman kay nataan ni nga nasudugan day ni sila diri sa asa na dapit inyo ada dor sa Matumbo katong nasunugan dia sa Matumbo kuya kanang magian bitaw ninyo. Apil di Tita Doris ato silang nanay Adela. So at that time May 28 to nahitabo so wala pa koy 1 month diri Cebu. Then ni nag-announce man to ang mga barangay officials kung kinsa ang gusto mag-donate og mga bisag unsa sinina groceries and everything. Ana nga time nag-duty pa ko ato dito sa Cordoba. Nya busy po ko pa nga rin sa mga gamit anang mga panahon na bag-o lang ko kay bag-o lang gid mi diri walay kagamit-gamit na malit sad kumura ko bag-ong minyo sa dana nga time doors wala jud gamit kan ang iyahang gipuy-an wa jud na upaw kay na bisag plato kutsara baso wala na sa iyang kuan kay dira man siya mukaon sa gawas kay kani laging siya ra mang usa so bag-o lang ko minaabot no so namalit mura kog bag-o mura pa mig bag-ong namalhin ang saron bag-ong minyo nga mapay pagsugod og pamait mga baso kutsara sige padayon na imong edit diha i-okay na i-check kanang check so nag-edit siya karon mga bay bisag dili kayo ko kabaluan ng edit no pero I try my best na matudluan siya. Hi, Ate Erin. Nay nagpahubag-hubag wa nag-message classmate nako from grade 1 to grade 6. Ay, so, Si Doris. Ay, subscriber ni mo. Say thank you. Salamat ta, thank you ha. Subscriber ni mo si Ate Irene. Sige, ako dugay na ako nag-subscribe. Ani niya? guys, asa ka feeder ka? Oh, Peter. Oh my God. Uy, Irene, apil day sila sa nasunugan sa Matumbo. And then, nagtukod. Tapos ra ko ato, kadang nadawdaw bisag gamay, bisag panty atong tayo ma. Namalit, pagkahapon, namalit daw siya. Dua kabuk panty, taon Dua ka kaluoy. short. Dito, maguna siya. Mo lagi. Di, wa ko na dayon ato ang... Dito ka, sa Matumbo. Oo, niya. Di, lahi to sa eskwelahan to. Asa Lahi tong dili ra dapit sa may highway. Katong unang nasunugan. Dili sa ilaha sa inyo man tong kuya. Dito sa Pika silingan ni bana ni Ate Irene. So mo to nag-start na pud in taon akong pinalangga dis kung tapat no na may tog panty sa padors. Short, Short, bra. bra. May magamit. Sinina, asa ka na malit sa made in China? Sa gisaan na makaon ng tao. Bratuhon ra ba? In town. Dili sa UK. UK. In Mahal town. gamit. Lagi Tagot no ragot. in town pait kay no so nag-start na pud mo. Ug bag-o and then nagtukod sila mga bay nakagastos siya mga 40,000 kapin and then gidemolish na pud grabe ang pagsulay Puyo niya. rag 7 ka buwan. Puyo ran taon siya 7 ka bulan. Nya nagtukod sila. At least naka 7 ka bulan mo na. Oo. So kung nag-rent mo, pila raon tayo mo nagasto, gamay raon ta kaayo. Unya kay wa lagi mo nagtuo nga i-demolish kay dili da ito inyo. Di sa sa bangko mo to. Wait lang ya. Sige, wait lang ya kay ako pa tong i-check imong gi-order. Ano imo naman ang gipa-Dragon Pay? Ang Andro, ako gusto po na ako mag-smule kog balik. Gusto ko mag-smule. Imingaw na kog kanta, charot. Sige din mo to doors. Nakagasto og 40k dayon gidemolish in town kay dili day to titulado mga bay no. Rights ra. So gobyerno ang tag-iya pag rights gobyerno ang tag-iya. So mo to town kaluoy din karon nagrenta na mo asa dapit. Di pa sa kuan po kana kato nasunugan ra pud tapad. Sa tapad ra nya di lahi na tag-iya ato. Kuan pa na siya kanang urban na siya. Sa- Klaro na nga urban po. Klaro Kana. Ingon kay gitagaan mo sa mayor og
kanang balay para sa mga urban poor. Wala man. Wa ito nahitabo. Courier Sige. man to eh. Wa pa mi nagtabi ani niya mga bay, magtabi mi ani ron mamilo mi diri. Wa kay lakaw ron doors. Wala. Sige na pag-edit na diha oh. Sunod. So sa mga small YouTuber diha nga dool ra nako abli kay akong pultahan mga bay na mo help sa inyong channel. Okay ra kay nako walay problema. I will not ask anything, payment or something, no. Adi ari rasos na ka man English si Inday. So mao to adto nga time mga bay nag-announce di no ang mga barangay officials diri sa Ibo kung kinsa gusto mo donate ana. Wa jud koy time ato pero gusto jud nako nga mo donate ato bisag mga sinina kapit naghanap na mo sinina mga hinagdawan sa kwait pero wa pa ko kapang ukay ato ba. So karon naana po'y nasunugan otro diri sa may unahan sa ngan ini. Sa unahan ngan diha kuya sa unahan. Kana unahan nato diri ba? Sa ngan na diha dur sang lugaran na diha nga nasunugan. Pero ko kuansa sa balita. Wait lang ha. Gani sa sunod ani. Asa naman ka? Okay na. Tayo. Sige, sulayik play. Asa ni kaning ani ah? Asa kani. play ni? Asa play na kanang murag lapis? Kana i-play na 1 minute ra man lagi na. 1 minute ra dito. 59 seconds. Ay wait lang. Upo ra di kay pila ka picture na. Gamay ra man. Kaya bang picture na ko na mas pikas good. Dito naman dito sa tumoy. So muna primero niya. I-save na nimo download. Kani. Then dili ka mo balhin og laing apps. Samtang wala pa na mahuman. Oh, Unsa ni nga cellphone nimo Oppo? Huawei. Huawei nindot lagi kam. Oh, ay bito siya kamera ni. Hayag i-camera no. So mo to mga bayasan na ta. So mo to kani diri nasunugan na pud sa among duol takan. Please takan ya. That time nagsumba na ko ato, so nagsumba mi for cause kung nakainom do mo. Nami sumba for cause. So diri na ningkamot jud ko nga makadonate ko, dili man to dako-dako jud no, pero kasing-kasing jud kay ito nako nga pag-donate. Nya pirtira ba namong pas-an nato nag-hike mi gikan Save More taman diri sa Ibo. Abi na kog duol ra. Harang layo man dai baklayo na. Nya taas kay ko kuan ato sapatos, hasta sakita lagi ko matiil pero okay ra at least kato akong gipang bit-bit gito para gito sa mga kaigsuonan nato diri in town nga nasunugan diri sa Maytakan. Hinaot nga nakatabang in town to akong gihatag nga jutay no dinhi sa Maytakan. Daghan mi ato mga nag-donate, mga barangay officials, mga kaning mga lumulupyo diri sa Ibo. Itapok-tapok to dito sa kuan sa basketball court. Adto nga time dayon ang mga barangay officials na lang og kinsa pay mga unsa ni kanibang mo volunteer. Isa pay mga volunteer nga mutabang og segregate atong mga donations, mga sinina, groceries og naapoy kwarta pud ato mga ang mga donations. So salamat kay ko nga isa po ko sa mga nihatag og jutay nga kuan nga blessing dito nila. So luoy intahan kay gadaagi nako atong that time kay nag-aso-aso ba nya karon okay na karon kay nakatukod na sila balik kay gitagaan sila ni kinsa gaining right hand ni kuan ni Duterte nga niari diri si kuan Bongo. Gitagaan sila ni Bongo og I think 20,000 kada pamilya. Nya lahi pa tong nag-donate kamo pila inyong dawag 5,000? 1,000 naman tanan mo na. Kinsay gahatag ang government diri sa Positive. Lapu-Lapu? Oh. So ang gobyerno diri sa Lapu-Lapu gitagaan pud katong nasunugan sa Matumbo og tag 5,000 kada pamilya intaw nga nasunog. Dili intaw na sapat pang start no. Dili eh. Kay grabe ang mga nasunog nga mga kuan ninyo pero sige lang pagsulay. Ko ning install. Unsam ni siya? Ayaw dito ko install i-ex nimo na. Yes na siya. Kay patalastas ra to o na-save na. Then ato na ka sa na-save. Sige, save. Pindutan na. Then imuha na dahil ng sige, i-X na, i-X. Sige. Imuha dahil ng i-share sa YouTube. Nadiri mong channel? Ay isa. Teka nang gamay pa man gud. Kamera 2 minutes ra. 2 minutes ra ko kaput. So naaprubahan na siya mga bay sa kuan. Pwede na siya mag-upload og longer nga video. So kay naaprubahan na akong gisubay ang iyahang YouTube analytics.
ganiha, naprobahan na siya na demonetization na lang ang sa mga naprobahan nimo. Daghan na siya naaprobahan. So hapit na sad ni siya magsweldo. I hope so makasweldo na kaday para makabawi kasi mga pagsulay sa kinabuhi. Lagi. Anyway, unsa ka nga kuan diri ni ari tuig diri Cebu. Kuan, year 2002. So nakahuman ka og high school? Pasko na taman taon. National ka eskwela? Oo. National High School sa Dumingag, Zamboanga del Sur. Kay sa Wimso man ko, Western Mindanao State University. Di na ako nag-high school. Wimso pa nasa una. From GSAC na imong Wimso. Nya karon lahi na magpugngan. Saan na to? Saan nga karon dor? Sa Wimso? Sa tuwingan kuya? Dili, kuan man to. Kuan man to, ilaha pang sa 7th day man to. Adventist man to. Katong diri sa Caridad. Tun sa Caridad, para murag gobyerno na to. Ang gobyerno sa kuan ba? Dili lagi na Western Mindanao karon lahi na pangalan. Sige, okay na. So, dayon, pag human mo high school, diretso ka diri, wa pa ka na mini orders. Wa pa, dugay mo ko nagkuan. Dugay pa ka na mini. Trabaho ka diretso sa MIPSA. Oo. May kinakasuod ka dayon. Pagkakuan na, nakasug trabaho, pagka-February na. Kinsa may mong gi-anhi diri, Cebu. Kuan, pagsuon. Kinsa nga isuon nimo? Laki? Laki o si Din siya mo yung nagtabang ni mo makatrabaho ka sa MIPSA. Oo. So mauna Sige, kahit. muna mga bayano iya jud ta mga pagsulay sa kinabuhi basta laban man gitani basta. Nya karon gikan ko dito Mandawi mga bay kay ga-deliver ko dito sa Mandawi sa RMMD Enterprises. Diha sa Mandawi City. Gikan tang ko nag-deliver ta eri na unsa man ang kadiyang ubo nimo. Sige. Unya sige. Mao lagi to kung namoy channel diha mga channel ali lang mo diri sa balay kay nara man ko diri kada adlaw kung wala lang ko deliveries kung wala lang ko invitation nara ko diri sa balay tuyok ko kada adlaw. Sige dinhi lang ko kutob. Ayan channel paki-like and subscribe. Sa tong channel Doris Matos. Doris Matos. DORES MATOS. Tabangan na to siya mga bay. May na lang ba? Pinagi sa inyong pag-subscribe. Makatabang tanya na. Makasweldo siya. Makabawi in taon sa sayang mga nawala sa kinabuhi. Kaluoy po taon. Sa uno in taon, Oo. pati-panti wa. Sus, ginoo ko kaluoy. Nga panting, nga lagak niya. Sige na, bye-bye. Bye-bye na mga bay. Kay magtabi miya nirong kay dugay na mi din wa nagkita. Pastilan kinabuhi, no? Okay na buhi. Sige, bye! Thank you mga bay sa paglantaw. Amping mo diya ha, laban-laban lang tayo. Ay, Joy, ka na